Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ninik akong suwat suliran. Ako si Herbert, 31 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa estado sa Kaminyo o namo sa akong asawa. Ano ninyong hisabtan? Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Naay nahitabo ninyo ni Isa? O bay? Lipaya di ka ni Isa, no? Ibog na magkito nimo. Ay, pero dito na to kutubay eh. Wanay stand na to. Ayo! Kinsa ba ron? Kadit lang! Isa? Herbert! Ngano niya baka? Herbert, kinanglang pagaslan ko ni mo kay maptos ko. Isa? Ha? Makagminyo ka ni Isa, bisan wa kay gusto niya? O bay? Nagbunga manggod ang among gibuhat ni Isa. Ug di siya kumusugot nga magdako ang akong anak nga uy amahan. Mao nga ako lagi na tubangon kini akong responsibilidad nila. Isa, musakay na kong barko sunod buwan. Unya, kami sa atong anak. Ay kabala ka. Mahatag yapon ko og sustento ninyo. Herbert, salamat kay ha. Dako kay kagipadana mo rin nga kwarta. Para na ninyo sa atong anak. Bayri ang angin mo bayran ha? Para sa imong check-up? O punaan pa nako sunod sa imong bangko na nako ipada para sa panganak nimo. O gusto nako nga naako diha inig panganak nimo. Mao nga i-update ko, ha? O sige, Herbert. Salamat kay makauliday ko inig panganak ni Isa. Excited na kay ko nga magkakita sa akong anak. Oh. Hello, bay? Bay, congrats! Nanganak na rin si Isa! Unsa? Ngano nga makamagpaybaw nga usa ka semana na di ka nga nanganak? Saan silapot ni mo gat? Di man ni mong anak. Unsa? Human ko mahibaw sa tinuod nga dili giday ako ang tinuod nga amahan sa gimabdos ni Isa. Ipauli dayon ko og gipaninglan ako siya sa mga gasto nako. Og unya, Wala, oy. Nagamit na nako para sa bata. baga adi mugnaw no? Gigamit nimo nga akong kwarta sa bata nga dili akong anak? Oh, obligasyon man na nimo kay bana man ta ka. Unsa?
Nanon niya, unsa may plano ni mo, nak? Mo-file kog annulment, ma. Og ako sa paninglan sa kwarta. Herbert, Sige, oy. Hinahinayang ta kag bayad. Anya, okay na? Dili pa. Kay bisan pagbubayad ka, ikihag yapon ti ka. Misaad ko nga mobayad ko sa kong utang nimo. Ha? Mo ba? Unya, ag imong damage di rin ako. Ag imong pagpangilad ako. Walang? Ha? Oh, kun mao na. Oy, sige, kaya lang. Kay kun buhaton na nimo, dili ko mo pirmas annulment paper. Unsa? Well, tigid hinon na akong mahaya nga nagpakasal ko sa babae nga dili na ko mahal. Naahat ko og pakasal tungod kay mabdos lagi. Pero di pa giday akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa iyang gimabdos. Pero nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ang tanan. Bukat ba na nga ground for annulment? Ikaduhang pangutana. Nagpadako niya og kwarta para sa iyang pagpanganak. Pero ako siyang gipaningil human na ako mahibaw nga dili ako mo'y amahan sa bata. Bisaad siya nga mobayad siya. Ug bisan pa og makabayad siya, pwede ba gihapon ako siya nga ikihaana? Ikatulong pangutana. Unsa nga kaso ang akong ipasa kaniya tungod ining iyang gibuhat nga pagpangilad nako? Ikaupat og katapusan. Gibaharan ko ni Isa nga kumukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Kinahanglan ba gidi ay nga naipirma sa matag-usan namo para maaprubahan ang annulment? Ug unsa man ang bugat nga ground for annulment? Alihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Herbert. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ay ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutana kabahin sa atuang kapikas, karelasyon, kaminyoon, no, ato ang pagpuyo, ang ato ang relasyon sa ato ang anak, or ang ato ang relasyon sa ato ang mga ginikanan, mga kabtangan, ug unsa pa ng mga dokumento din ha, nga nagkinahanglan nga mahatagan og explanation or kaalam sa balaod. Attorney Elaine to the rescue, guys. Og mga medical, of course, nga mga pangutana, Dr. Rene Obra ang mutubag ana. So kaming duha gihapon, guys ha. Og muna ay na mo pagdugay, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to, tawagan lo sa pangalan nga si Herbert, 31 years old. Oy, taga Talisay City. Naani siya'y asawa, unya murag mo ni iyahang gusto mahatagan o kanang pagtagad o pagtubag kay nagminyo man ni sila kay namabdos man to si Iza, no? Unya, tungod kay ganahan siya nga mo provide para sa iyahang pamilya, sakay siyag barko, no? Kay sabot man sila nga mohatag yapon siyang sustento, unya naghatag unya dako-dako pud ha og mga giingon siya dako gani kuno gihatag nga sustento din ha, unya mga bayranan, unya karon kay nahibaw-an man na niya nga dili di ay siya ang amahan atong iyahang gisabak ni Isa. Hay, patay. Yan, nagminyo na raba sila. Hay, away ng pagbasol. Herbert. So, unang pangutana, nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako maoy amahan sa iyahang gimabdos. Pero, nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ni ang tanan. Bugat ba nga ground for annulment? Yes, no? Pwede gyud kay kanang fraud man na giilad ka. So dili gyud to free ang imuhang consent o imuhang paghatag sa imuhang o. Kay ning o man ka tungod kay gipatuo man kang anak ninyo, no?
karon kay di man no ta dili no. Diba? So pwede gid siya nga mahimo pong grounds for annulment on the ground nagiilad ka, wa po na consummate ang kasal. Ikaduhang pangutana, nagpadala ko niya og kwarta para sa iyang pagpanganak, pero ako siyang gipaningil human na ko mahibaw nga dili ako'y maoy amahan sa bata. Nisaad siya nga mobayad siya og bisan pa og makabayad siya, pwede ba gapon nako siyang ikiha ana? Yes, pwede gid mo siyang ikiha kay nangilad man siya nimo. Kanang pagpanlimbong niya nga ikaw ang amahan, napugos unuon kag pagpakasal niya, nakatamla noon kag forever nga di man gyud unta to kinahanglanon, no? So pwede gid nimo siyang makiha kay ang akto sa pagpangilad lahi man sa akto nga kinahanglan niya iuli ang kwarta pinaagi sa pagbayad nimo ug paghatag pud og danyo sa imuhang kahasol. Lahi man na criminal aspect ang pagpangilad, ang pag-uli sa bayad kasong sibil na. So pwede nimo siyang ikiha. Ikatulong pangutana, unsa nga kaso ang akong ipasaka niya tungod aning iyang gibuhat nga pagpangilad nako? I think fraud man gihapon na, estafa man tingali gihapon ni, no? Kay pagpangilad man, other forms of deceit siguro ba? Kay ang kana man kung pagpangilad ba, kaning estafa, moingon man gud siya nga kung wa ka mo pasalig or wa ka nagsalig nga nisulti siya sa tinuod or wa ka mo kung di tungod nga nituo ka sa iyahang representasyon ug gisulti nimo, di unta kung estafa giniha, di unta ka mo hatag sa kwarta or mo isyog cheque, pero na may other forms of fraud, no? Nga kinana nga kung nga nagrepresent ka nga qualified ka, expert ka, kanang graduate ka ani unya ila dayto tanan nimong mga diploma. Pareho ra pod na ingon ana nga nagpakasal ka kay nagtuo ka nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak nga bata. Nya naghatag kag kwarta tungod kay abi nimo, obligado ka nga muhatag og suporta. So pwede nang makiha nimong ingon ana. So I think that's fraud, no? Other forms of deceit. Ikatong kriminal na guys, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, gibaharan ko ni Isa na kung mukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Uy, kahawad bayhana, kinahanglan bagyo di ay nga naay siya'y pirma. Sa matag-usa, naabay pirma matag-usa kuno nila para maaprubahan ang annulment. Ug unsa man ang bugat nga grounds for annulment. So una, dili gyud kinahanglan sa iyahang pirma kay ang tinud-anay lang, dili gyud na mag-grant ang annulment kung nagsabot-sabot lang mo sa imong asawa, no? Imong kanhing asawa nga magpa-annul mo. Kay dili man na pwede, no, nga sabot-sabot lang, no? So dili man na kay collusion may tawag ana guys. Unya, di man pwede kay di man musugot ang balaod or ang korte ana nga nagsabot-sabot mo, so wag gyud siya'y pirmahanan. Ayaw gyud og problema kay kung ganahan ka mo kiha halalahos. Kiha didto. Why problema kay wa siya'y angay pirmahan, no? Iyang pirmahan dapat ang cheque para bayad sa imong mga nagasto para mauli na niya, no? So ayaw kagool ana, dili mo kinahanglan mo pirma. Grounds for annulment class. Ang class naman, guys, kanilaging maestra, naunsa na ba de? Guys, ang kaning annulment, Article 36 lagi unta ni of the Family Code, Article 35 also of the Family Code. Ang kaning Article 36 is kung balido ang tanan nga mga requirements, kompleto, dili depektuso ang pagminyo or ang pagkasal. Article 36 gud ta or kanang gitawag na to nga psychological incapacity. Pero kung depektuso sama sa kani ang consent, dili para nako no, consent dili na gud ni freely given ang kaning sa imong kay kanang napugos man ka, no? Nailad man ka. So appeal na siya. Kana pong mga kuwag requirements, walay marriage license, or dili pa 18 years old, walay parents' consent, muna, grounds po na siya. Those are other grounds nato for annulment, no? Dili na ingon nga, way kagawsan na nimuhang kahimtang, Herbert, ha? Naagyod, no? Pwede ra gyud kang makagawas, ana, pinaagi sa pagpaanal, no? Do not get tied up anang imuhang relasyon nga, dili na deserving si isa nimo, kabuutan nimo, nya, kung man nangilad siya. May pagnihangyo sang angkona niya, nagrelasyon mo, kaya na may uban din ha, nga, nagkauyab niya kahuman, giangkon gyud pod no, nangamahan gyud pod ang lalaki sa iyahang anak, maski dili siya ang papa. Kada kag instances ana, and I think ikaw, og nahigugma gyud kang isa niya, nakibaw ka nga dili siya ang, niya, I think dawato nimo, kana nga naguna ang bata before nakamo ha. Hay, may tag maanal na kadong, kay para makakita kasi muhang forever, kayo na si isa.
Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathanog. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan so sa kaawi. All my life, without a doubt, I give you all my life, now and forever, till the day I die, you and I. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usaka. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaan. Tawagan ko sa pangan ni Jonas. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kagi, palihog sa pagtugtog sa awit pinaguluhan, All My Life. There was a time I just thought that I would lose my mind. Came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that this all my life. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawi. Ano pa daw sa iyon kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Jonas. Mao ba? Mular gadi kagawas? Oh, Grace. Siyempre, kailangan akong pangandaman ang atong future kung pananglit sugto na ko nimo. Mao ba? So, unsa man? Mapagyapon ka maluin ako. Jonas. Liz? Sige, God. Hmm? Gisugot na tika. Oh, yes! Thank you, thank you. Thank you, babe, nga gisugot ko nimo. Kung wa pa, di unta ko ma-inspired dun para maningkamot para sa tong future. Sige lang, babe. Maningkamot ko sa gawas kung makalarga na ko. Aron pohon, iniguli na ko, magpakasal gud yun ta. Kung karon mintras tanto nga, napa ko din eh. Sulito na tong panahon nga, mag-uban ta. Eh for sure, mingawon gid ta sa usa-usa. Jonas. Pero ay kabala ka. Taod-taod ba na mahitabo kay doon na pa ko'y kinahanglang lihukon din eh. Ma'am karon, mag-enjoy na ta o di isa ta maghuna-una na. Babe, ready na ka? Babe, sorry ha. Pwede next time na lang ta? Ha? Nga naman. Nalimot ko gud nga nadinilakaw sa akong mga friends karon. Oh, mama. Kanugon eh. Nag-expect na ba ko sa tong lakaw ron? Di pwede nga makuyog na ako nimo. Aron basta mapaila-ila na ko nimo nila. Babe, sorry. Pero dili pa gid ko ready nga ipalaila ko sa akong mga friends. Babe. Ay. Ha? Uy, kalahin ko ni Chris. Lagi ba? Sakit ba ya? Doon ako may katuig niya. Wapagid mahitabo nga gipaila-ila ko niya sa mga barkada. Bisang galis kay pamilya.
Wagi, usa nga nahibaw. Di magigani siya kay-dare og post na mong duha sa social media accounts niya. Kiyawa sa ng Grace, eh. Di ko mamang yung kara siya ni mo. By the way, Magkapangutan na lang ko ba kay... grabe na sa kaya na ba yun, eh. Magduha na mo katuig, pero gitago lang gihapon kaniya. di siya ko katuo nga wa siya, mahigugman ako eh. Magduha na kong katuig. Ay, yan lang unta kong gibuagan kung wag gid siya mahigugman ako. Wa niya gipaabot og yung ani kadugay. O, magkapahibo mo ko kayo. Ikaw, be, mas ikaw nahibaw ninyo doha. Wow, babe! Babe, kaning tini, uy. First time magida ako ni maging aning klase sa restaurant. Of course. Dapat special kay anniversary ko na to. By the way, babe, this is for you. Oh, hala. Kaikog ko ba ya? Wabi ako'y gift ni mo. Okay na, babe. May kaso. Sige na. I-open na na. Wow. Di ka gusto ka? Oo, uy. Nilat kayong kwintas. Maayo kayo nakagusto ka, babe. Kulbaan ko da. Hmm? Abi na kong sing-sing. Mawawan ka kung mag-propose pa ka na ako karon. Unsa? Sige na. Please, kog sa loob na ko anime. Sure. Jonas, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Habit na, ma. Kay gamay na kay kuwang. Lain pa'y ato, nakba. Wa ka pa manggigipaila-ila na mo nga imong uyab, uy. Wa bagyog ka makakita og mauyab ni mo, nak? Nalagi ko'y uyab, ha? Ingon bitaw ko ni mo. Duha na magan mi katuig. Oo niya, ang anong mapamana ni mo dadadin is bay? Kano sa pamantong niingon ka nga dili pa siya ready? Ayaw kong igna nga dili gihapon siya ready hangtod karon. Ma. Nak, tambag lang ning ako nimo ha. Ayaw prisoha imong kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa na ka malipay then, biya. Ma, nalipay mo ko sa kiliran ni Grace. Kung iyam gani kong gitago ang doon, wa namang pasabot nga wa siya ni care nako. Love kong Grace, ma. O, nakita na nako. Nak, wa ko'y pagsupak anang inyong relasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan ug malipayon ka. Maora. Basta kay naara ko permi para nimo, anak, ha? Thank you, ma. Babe, nabusog ka? Oo, uy. Thank you sa dinner, babe. To, day ba? Happy na kumularga. Basin pwede. Ihatod natin ka sa inyo karon. Jonas, ayaw na. Okay na ako mag-taxi. Grace. Mingaw na kay kong Grace na. Lahi ragid kon, wakas imong kaugaling nasod. Muragog, mahumsik. Manawag ko na yung messenger, be. Hello? Babe, mayo kay, natubag na yun ni mo. Ay, gimingaw naman kay ko ni mo, uy. Babe, sorry ha. Napara ba ko importanteng gibuhat ron. Next time na lang panawag. Bye. Anong Miss Grace? Mura man naglikay siya na ko.
Daga na kay kong message niya. Pero bisag text o tawag man lang gikan niya, wag yun ko nadawat. Unsa naman kay nahitabo niya? Napabaka ko'y balikan inig uli na ko sa Pinas. Ay, salamat na. Kay safe ra gid ang imong pag-abot dinis ato. Ma, nasa ko lakton ha? Ha? Uy, mao pa gani pag-abot nimo nya mulakaw na ka. Importante lang gito. Oh. Niyan ako sa Pinas. Ugway kalibutan si Chris nga naabot ako din eh. Bahala na. At tuon gina ko si Isila. Grace, Jonas? mag-istorya ta. Kanusa na ka naabot? Uyog na ko, dali. Time pa sa ba? Asa mo ko ni mo doon? Gusto na ka mo uli. Anong gida ko ni mo din isotal? Wa ko'y daw tang buhaton. Gusto na ko mahibaw ko nga nung kalit lang ka nga. Wa na magparamdam ako. Unsa pa may away na itong istoryaan? Unsa? Say ang nga istoryahan. Nawa ka lang kalit. Unya, muingong ka nag... Unsay ang nga istoryahan? Chris, mura ko nabuang. Gihimo ko na mo buang. Kung na kay lain, sulte. Di kay imo ko pala umon. Nakasa ako ni mo. Unsa? Nangita ko lain sa kanakas gawas. Giulan ko sa kong kahadlok na basin og makakita kag lain sa tanglayo ta. Unsa? Dili ka makabasol na ako, Jonas. Gikan ko sa broken family tungod sa pagbinuang sa kong papa sa kong mama. Hinungdan nga nagkabuwag sila. Sa akong ex ka before nimo, mo sige buhat. Gibinuangan ko mismo at tubangan ako. Unsa na lang kakangalayo ta sa sagusa. Ngun na kaubos ang mong pagtanaw na ko. Chris, mahal ti ka. Mahal sa din ka, Jonas. Pero mabasol ba ko nimo kung gikapoy na ko masakitan? Inungdan nga bisang kita pa. Nangita kag lain? Kuha na may itong tawhana. Nagigbuwag ko niya tungod kini-realize na ako kagigamit lang din ako siya. Huwag ako! Igamit lang ba sa kunin mo? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka. Pero tungod sa kong nabuhat, dili na ko deserving pa nimo. Grace. Makakita pa kag babae nga parang giti mo, Jonas. You deserve someone better. Magpakasal ta. Unsa? Magpakasal ta aron makaingon kagid nga tinud-anay ni ako nimo. Kay bisan pa man human sa tanan akong nahibaw-an karon. Mahal pa gyud kita ka, Grace. Jonas. Kung musugot ka lang, magpakasal dayon ta sa labing daling panahon. Jonas. All my life, without a doubt, I give you all my life, now and forever till day I die. You and I will share. Oh, sakit para na ko nga mahibaw-an ang tinuod nga nangita siya og lain samtang layo misaw sa gusa. Pero na-realize na ko, nga ingon na giday kalawom ang akong pagmahal ni Grace. Kay bisan pa man sa akong nahibaw-an, andam gyapon ako siyang pakaslan. Nakita mo sa bida ko nga nagbasol si Singi Buhat. O karon, minyo na may og mabus na siya sa ikaduha ng mga anak. Dini na nakuto. Daghang salamat, Arman. Mao katong may higalan kaagi ni Jonas nga taga Danau City, Cebu.
Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga dekurahan all my life. There was a time I just thought that I would lose my mind. Came along and then Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. Iris lang nining tulumanan, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.